kung atong nabati mga igsoon ko nga ang Dios gyud wala gyud nagpasagad kanato, no? Bisan sa atong pagkadili maayo sa Ginoo, apan ang Dios gyapon nakahatag gihapon og atiman kanato. Hallelujah, praise God. Salamat sa mga nabati na ko mga igsoon ko, ang mga kadaugan. Hallelujah. O kana nagpasabot lang mga igsoon ko nga ang Dios wala gyud makalimot kanato, no? Hallelujah. Gihatagan kita sa Ginoo gihapon og pagtagad. No, bisag ang Dios gihapon, bisag ang Dios mga igsoon ko dili nato kadul-tadlon usahay, apan ang Dios gihapon mawala gihapon mawala ang iyang pahigugma kanato, no? Hallelujah. Praise God. Mga igsoon ko nga gikinahanglan gyud nato nga magmatinud-anon ta diha sa Ginoo. Kay bisan gani nga wala ta magmatinud-anon, di kaya ta matinud-anon sa Ginoo. Praise God. Bisan sa akong kinabuhi mga igsoon ko, dili ko makaingon nga matinud-anon ko, no? Hallelujah. Apan salamat gyapon sa Ginoo mga igsoon ko kay giampingan ko. Praise God. Hallelujah. Sa daghan ng mga panahon mga igsoon ko nga naa na ang tana diha lang sa pag-drive nako mga igsoon ko sa motor. Daghay mga panahon nga murag madisgrasya nako. Praise God. Apan ang Ginoo mga igsoon ko nag gihapon ganako. Hallelujah. Usa kana mga igsoon ko nga mga kanang ato bang makuha sa Ginoo, no? Tungod kay kung wala pa ang Ginoo mga igsoon ko, di kita mahimo nga dili kita ampingan, no? Walay kung maghimo ka bodyguard mga igsoon ko sa atong kinabuhi. Kung makuha kag bodyguard, ang buot pasabot nako nga kung makuha kag bodyguard, hallelujah, mubayad pa ka. Praise God. Dako kag bayron nun sa katag buwan. Pero salamat sa Ginoo, bisan dili ta wala tay pagbayad sa Ginoo mga igsoon ko, praise God. Hallelujah, giampingan gyapon ta. Dili ingon sa ingon ako nga bodyguard nato ang Ginoo, apan hallelujah, siya ang nagtakbo sa tanan natong panginahanglanon, no? Nagkinahanglan ta proteksyon gihatag sa Ginoo. Nagkinahanglan ta mga igsoon ko og financial nga bahin gihatag ta sa Ginoo. Busa ato yung himayaon ang Dios sa kanunay sa atong kinabuhi, no? Hallelujah, hallelujah. Salamat, praise God sa mga kadaugan mga igsoon ko nga ang Dios nagapanglihok gihapon sa atong kinabuhi. Hallelujah, praise the Lord. Di ta maglangan mga igsoon ko. Hallelujah. Manindog kang tanan. Ingon sa pag-espiritu sa pulong sa Ginoo. Atong basahon mga igsoon ko, hallelujah, ang Mateo, familiar kayo ni mga igsoon ko. Mateo City 20:22. Hallelujah. 20:22. Ingon din mga igsoon ko ang Mateo City 20 hangtod sa 22. Ingon din sa ingon ni ana mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Dili ang tanang magaingon 21. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundi ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. 22. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, dili ba nagahimo man kaming mga propesiya tungod sa imong ngalan? O nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Oh, hallelujah. O katong isunod mo kaysa ko ang Episo 5:17. Ang Episo 5:17 nagsulti mga igsoon ko, busa ayaw kamo pagpakabuang kundili sabton Ginoo ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Praise God. Ang unang Juan 2:17 atong ang unang Juan 2:17 atong basahon. Iyon din ang unang Juan 2:17. Og ang kalibutan mahanaw og ang pangibog niini. Apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Praise the Lord. Alam mo kung sa tima nga naguluhan, ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo mao pinaka-importante. Hallelujah. Ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo mao na siya importante sa atong nagalagad sa Ginoo. Hallelujah. Magampot ha. Praise God, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Daghang salamat o Dios sa kapanahon nga gihatag nimo alang kanamo. Lord God, ani kami Ginoo.
magatuon sa imong mga pulong. Himo o Dios nga ako nga imong gigamit karon. Himo nga imong gihugan o Dios gikan sa akong ulo hangtod sa imong akong lapa-lapa. Ngam tala Ginoo Dios nga ikaw magadiktar sa akong hunahuna ug ikaw gamit sa akong ngabil o Dios aron nga ikaw Ginoo ang mangunay Ginoo sa pagstorya sa imong mga pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan. Gihuga kami Ginoo hatagi kong kaalam ug kahibalo nga gikan kanimo. Bisan pa man o Dios sa mga kaigsuonan nga nagapaminaw Ginoo sa imong mga pulong. Andama o Dios ang ilang mga kasing-kasing. Ang among kasing-kasing Ginoo nga tana nga kami Ginoo Dios mahimo Ginoo nga madidawaton sa imong mga pulong. Dalaygon ka ang imong protection ang imong gahom Ginoo magalimot ka namo o Dios ini imong taknaa. Dalaygon ka ibalik na kung gimaya sa imong pangalan in Jesus name. Amen. Ang panglingkod ang tanan. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Ingon pa din sa atong tema mga igsoon ko, ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo mao'y pinaka-importante. Praise the Lord. Hallelujah. Ang atong gibasa mga igsoon ko sa Matthew 7:21, nagsulti nga dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, no? Hallelujah. Dili gid ang tanan. Nasulat gid na mga igsoon ko nga dili ang tanan nga magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Katong musong dili ang tanan nga mosangpit sa Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili katong nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Praise God. Hallelujah. Kini nga bersikulo mga igsoon ko, hallelujah, nagapamatuod kanato nga pinaka-importante gayud ang sa atong nga nag-alagad sa Ginoo nga magatuman sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Dili pwede makaigsoon ko, hallelujah, nga maluwas ka kung dili ka mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao kini sa iyang ang prinsipyo sa Dios makaigsoon ko, hallelujah. Himuon ka makaigsoon ko nga hatagan kaniya og rules makaigsoon ko, hallelujah. Praise God. Aron nakita ni sa Ginoo makaigsoon ko kung iya ba ka sa Ginoo. Aron ka na bang makita sa Ginoo ba nga hatagan kaniya og mga imong tulumanon, imong mga imong dapat buhaton aron nga makita sa Dios kung tinuod gyud ka nga nagsunod kaniya, no? Nahigugma kaniya. Mao na sa makaigsoon ko nga kini sa atong gibasa dinhi nagapamatuod kini nga importante gyud sa tao nga ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Ang gusto sa Ginoo nga ang tanan maluwas. Praise God. Hallelujah. Apan dili pasabot sa Ginoo nga gusto niya nga maluwas ang tao sa tanan ang tanang tao posible na tanang maluwas. Ang gusto sa mga makaigsoon ko nga dili gusto sa Dios makaigsoon ko nga malaglag ang tao. Apan makaigsoon ko, hallelujah, dili kini nagpasabot nga kitang tanang mga tao makasulod sa gingharian sa langit. Hallelujah. Dili tanan mga tao makaigsoon ko nga makasulod sa gingharian sa langit. Dili ta mag-assume sa atong kinabuhi makaigsoon ko nga makasulod ta sa langit. Kung dili ka mutuman sa kabubuton sa Ginoo, dili gyud ka makasulod sa gingharian sa langit, no? Hallelujah. Daghan sa mga relihiyon karon makaigsoon ko, hallelujah, nga himo makaigsoon ko, praise God, nga nagwali sila nga kung ikaw mutuo lang sa Ginoo, nga dili ka mutuman sa iyang kabalauran makaigsoon ko, hallelujah. Kana bang ingon nila nga basta kay imo lang panupaan nga mutuo ka sa Ginoo, maluwas na dahil ka, bahalag ubalik ka sa pagpakasala. Dili na siya makaigsoon ko tinuod. Kaya kung imong tan-awon ang Biblia makaigsoon ko, imong basahon ang Biblia, hallelujah, wala gid siya makaigsoon ko nagsulti nga himuon ka nga maluwas ka kung dili ka mosunod sa iyang kabubuton. Wala siya mag-ingon na anak makaigsoon ko, hallelujah. Kung dili kadtong magasunod sa iyang kabubuton, hallelujah, hallelujah, maoy maluwas ra gyud, no? Hallelujah. Praise God. Ayaw pagsalig mga igsoon ko nga ikaw gitawag na ka sa Ginoo ug dili ka gihapon mosunod sa iyang kabubuton, maluwas ka. Kana bang ambot ako pasabot? Ya bisan ikaw nabautismuhan na sa pangalan ni Jesus Christ, mga igsoon ko, hallelujah.
apan dili ka magpadayon sa pagbuhat sa pagkabalaan, dili ka magpadayon sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, mga kaigsoon ko, dili gyud ka maluwas, no? Hallelujah. Mo gini atong hunahunahon kay ang uban, mga kaigsoon ko, nga mga nag-alagad sa Ginoo, hallelujah, usahay magpabautismo lang, magpabautismo tungod kay nakapati sila nga ang mutuong magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo paghahukman sa silot. Tapos pagkatapos ng bautismo, nawala na dayon dihas po pangalagad. Dili na siya mao ang pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Dili ka tinuod, makaigsoon ko, nga maluwas ka kung ikaw magpabautismo, apan kung dili ka mulahutay sa pagpadayon sa tuman sa kabubuton sa Ginoo, dili gihapon ka maluwas. No? Hallelujah. Praise God. Kay naay mga tao mga kaigsoon ko, nga ilang gipamatud-an nga ang Ginoo kuno dili kuno mulaglag sa tao. Hallelujah. Tungod kay nahigugma ang Ginoo sa tao. Tinuod nga dili gusto sa Dios nga ang tao malaglag, kay di mahal sa Dios ang tao. Hallelujah. Apan dili na maoy saligan, tungod kay ang atong gibasa nagsulti nga dili ang tanan nga makasulod sa gingharian sa langit ang maluwas, kundi katong maluwas makaigsoon ko, hallelujah, katong magasunod lang sa iyang kabubuton, no? Ang Dios gustong maluwas ang tao, apan naa siya'y kondisyon, no? Praise God. Gusto sa Dios makaigsoon ko nga ang tanang tao maluwas, apan naa siya'y gihatag sa tao nga kondisyon, hallelujah. Muna siya ang iyang kondisyon nga kung dili ka mosunod, dili jud ka maluwas. Muna siya mga kondisyon sa Ginoo, hallelujah. Praise God. Dili gusto sa Ginoo nga dili ka mulas, apan gusto sa Dios nga makita niya ang imong paghigugma kaniya, no? Hallelujah. Mo na siya ang gusto sa Ginoo nga ipakita gid nimo nga ikaw pod nahigugma sa Ginoo. Hallelujah. Kay ang Dios unang nahigugma kanato, mga igsoon ko, ug kita pod napakita po ta paghigugma sa Ginoo. Ang atong ipakita nga paghigugma sa Ginoo, hallelujah, dili kay moingon ka sa imong kaugalingon nga nahigugma ka sa Ginoo. Dili na sa baba. Ang inimong ipakita, makaigsoon ko, hallelujah, nga makita sa Dios nga ikaw nahigugma kadtong pagsunod diha sa iyang kabubuton. Mo gina siya, makaigsoon ko. Di bisag dili ka mustorya nga ikaw nahigugma sa Ginoo, hallelujah, apan nagatuman ka sa kabubuton sa Ginoo, ikaw nailan sa Ginoo nga nahigugma ka kaniya, no? Hallelujah. Mo gina atong hunahunahon, makaigsoon ko, kinahanglan nga dili lang ta puro sa istorya, no? Hallelujah. Kung dili, gikinahanglan sa Dios ang imong buhat, no? Hallelujah. Praise God. Gusto makita sa Ginoo kung sincero ka nga pag-alagad niya. Muna siya gusto sa Ginoo, hallelujah. Muna siya nga gikinahanglan jud. Kay kung ikaw disunod ka sa kabubuton sa Ginoo, hallelujah, nagpasabot makaigsoon ko nga sincero ka sa pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Ang Hebrehanon 10:31, makaigsoon ko, ingon din ha, mao usa ka butang nga kuyaw ang mahulog ka sa kamot sa Ginoo, no? Hallelujah. Ingon pa ang Hebrehanon 10:31 nga mao usa ka kuyaw sa tao ang mubiya sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang buot na pasabot anan, makaigsoon ko, kanang mahulog gikan sa kamot sa Ginoo, kanang mubalik ka, makaigsoon ko, hallelujah, sa imong pagpakasala. Sa diha, makaigsoon ko, hallelujah, nga ikaw giumol gihinluan na sa Dios, hallelujah. Gihinluan na ka, gibautismohan ka, praise God, hallelujah. Praise God. Apan sa pagkatapos nimo nga nabautismohan ka, mubalik ka ngadto sa pagpatuyang, hallelujah, mo na siya gitawag nga nahulog ka sa kamot sa Ginoo, no? Hallelujah. Mo na siya nga usa ka kuyaw sa usa ka nag-alagad sa Ginoo, makaigsoon ko, kanang mubiya ka sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kuyaw kayo na siya, mga igsoon ko, hallelujah. Busa ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo mooy pinaka-importante sa pag-alagad sa Ginoo. Yes. Hallelujah. Bisan pa man moingon ka nga ikaw nag-alagad sa Ginoo, mga igsoon ko, hallelujah. Praise God. Bisan adlaw-adlaw ka nga nianha ka sa simbahan, adlaw-adlaw ka, mga igsoon ko, nagasimba, adlaw-adlaw ka nagaluhod, mga igsoon ko, hallelujah. Apan ang imong kinabuhi sukwahi sa kabubuton sa Ginoo, hallelujah, dili gihapon ka matawag nga ikaw nag-alagad sa Ginoo, no? Hallelujah. May atong huna-hunaon, mga igsoon ko, hallelujah.
Nga bisan unsa nimo makaigsoon kong pagpanikamot sa imong kinabuhi nga imong ipakita nga ikaw nag-alagad sa Ginoo kay naa ka sa simbahan. Hallelujah ka, musimba ka kada Domingo. Muhalad ka, muhatag ka sa imong offering, makaigsoon ko, hallelujah. Apan kung pag-abot nimo sa imong panimalay, makaigsoon ko, hallelujah, wala ka nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, wala ka nagsunod sa pagkabalaan, hallelujah, dili ka mahimo nga matawag nga usa ka Kristohanon. No? Hallelujah. Mo nay atong himuon, makaigsoon ko, ang atong hunahunaon nga dili mahimuot ang Dios sa mga tawo masupilon kaniya. No? Importante sa tao ang pagsunod sa kabubuton niya. Tungod kay diha sa imong pagsunod, makasiguro ka nga maluwas ka. No? Hallelujah. Sa diha sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, di na nimo makita, makaigsoon ko, ang kasiguruhan nga ikaw tinuod gyud kang maluwas. Hallelujah. Praise God. Mo na siya nga gikinahanglan gyud og importante ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ingon ang Lucas 6:26, nganong mutawag man kamo kanako nga Ginoo, Ginoo, apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo. Hallelujah. Ang Lucas 6:46 makaigsoon ko, nangutana ang Dios, nganong mutawag man kamo kanako nga Ginoo, Ginoo. Hallelujah. Apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo. Hallelujah. Ang matag usa nga moduol kanako magapatalingog sa akong mga pulong ug magabuhat niini. Praise God. Ang buti pasabot, makaigsoon ko, hallelujah, ang tanan nga maghinulsol, ang tanan nga mutuo sa Ginoo, makaigsoon ko, hallelujah, muhimo sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Mana siya? Unsa man ang kabubuton sa Ginoo, makaigsoon ko, hallelujah. Una, ang kabubuton sa Ginoo, makaigsoon ko, praise God, mao ang pagtuo. Di kinahanglan nga ikaw na akay pagtuo sa Ginoo. Ang ikaduha, makaigsoon ko, di kinahanglan nimo, makaigsoon ko, nga ikaw maghinulsol sa imong mga sala. Hinulsulan nimo, makaigsoon ko, hallelujah, mo nay kabubuton sa Ginoo nga mo hinulsol ka sa imong mga sala. O ang ikatulong nga kabubuton sa Ginoo, makaigsoon ko, hallelujah, nga imo siyang dawaton, pinaagi sa bautismo ang iyang pangalan. Diha sa pagtunlog, makaigsoon ko, sa tubig, hallelujah. Mao na siya proseso sa kaluwasan, makaigsoon ko, o mao na siya una nga proseso sa atong kaluwasan. Apan mga igsoon ko, hallelujah, dili nagpasabot, makaigsoon ko, nga niundang na ang kabubuton sa Ginoo. Ana, ang kabubuton sa Ginoo, makaigsoon ko, nagpadayon gihapon. Di kinahanglan nimo nga makadawat ka sa balang Espiritu Santo, hallelujah. Tungod kay ang Juan 3:5, makaigsoon ko, hallelujah, nga nagsulti din na kung dili ka mabautismuhan sa tubig o sa Espiritu, hallelujah, dili gud ka makasulod sa gingharian sa langit. Hallelujah. No? Hallelujah. Importante ang tubig, bautismo sa tubig, o importante po ang bautismo sa Espiritu Santo. Hallelujah. Unsa man ang bautismo sa Espiritu Santo? Ang bautismo sa Espiritu Santo, makaigsoon ko, hallelujah, mao kini pagpanglitok sa kanaglain-laing pinulungan. Hallelujah. Sama sa adlaw sa Pentecostes. No? Hallelujah. Mo to sila gibautismohan sila, makaigsoon ko, diha sa Espiritu Santo. So, di kinahanglan nato, makaigsoon ko, nga kining duha atong mahimo, nga atong makuha, makaigsoon ko, hallelujah. Tungod kay kini mo importante, hallelujah, nga makasulod ka sa gingharian sa langit. Mo na siya kabubuton sa Ginoo, hallelujah. Connection na siya sa Matthew 7:21, makaigsoon ko, nga kung dili nimo, hallelujah, praise God, mabuhat ang pagpabautismo sa tubig o ang pagpabautismo sa Espiritu Santo, hallelujah, wala gikay luna diha sa gingharian sa langit. Amen. Hallelujah, praise God. Mao na siya ang kabubuton sa Ginoo nga atong buhaton. O diha, makaigsoon ko, nga matapos nimo ang tanan, hallelujah, nga makadawat na ka sa balang Espiritu Santo, magkinabuhi ka diha sa pagkabalaan. Balik-balik ni makaigsoon ko, nga atong ginasulti, nga gikinahanglan nato nga magpakabalaan ta. Tungod kay ang Dios, makaigsoon ko, balaan. Praise God. Diha sa atong Sunday School, hallelujah, nagasulti diha, makaigsoon ko, ang pagkinabuhi, no? Ang Kristohanong pagkinabuhi, hallelujah.
Diha sa Kristohanong pagkinabuhi mga kaigsoon ko, hallelujah. Diha ta gireporma mga kaigsoon ko. Dito dluan ta mga kaigsoon ko, hallelujah, nga mahimo tang angayan mo atubang diha sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Gisulti din na mga kaigsoon ko nga gikinahanglan nga atong tumanon ang mga sugo niya. Hallelujah. Nga gikinahanglan nga magpakabalaan ta diha atubangan sa Ginoo. Tungod kay kana mo'y kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Hangtod sa imong katapusan sa imong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Ang importante makaigsoon ko nga kining tanan nga kabubuton sa Ginoo imong makuha makaigsoon ko, imong mabuhat makaigsoon ko. Hallelujah. Tungod kay kini makaigsoon ko ang maoy dahil maghatag kanimo sa imong kaluwasan, no? Hallelujah. Ingon ang Lucas, ingon ang Lucas 11:28, bulahan ang nagapatalinghog sa pulong sa Ginoo ug nagabantay niini. Hallelujah. Bulahan kuno ang nagapatalinghog sa kasuguan. Praise God. Hallelujah. Bulaan ang nagapatalingog sa pulong sa Ginoo ug nagabantay niini. Hallelujah. Ang pulong sa Ginoo makaigsoon ko mao kini ang kabubuton sa Ginoo nga atong buhaton sa atong kinabuhi. Hallelujah. Ang Roma 2:13, hallelujah. Dili ang mga nagapatalingog sa kasuguan mao'y mamatarong. Ang buti pasabot na kaigsoon ko, nga dili katong mga nagapaminaw lang sa kasuguan mao'y mahimong matarong. Praise God. Kundili kadtong nagatuman sa kasuguan, hallelujah, mao'y mahimong matarong. Praise God. Roma 2:13 makaigsoon ko, kung imo na siyang basahon na kaigsoon ko, hallelujah. Diha nimo masinati makaigsoon ko, nga dili lang ta pwede nga tigpaminaw. Hallelujah. Dili lang ka pwede nga sige lang ka paminaw sa pulong sa Ginoo. Pero ang pulong sa Ginoo makaigsoon ko, hallelujah, dili nimo ikinabuhi sa imong kaugalingon. Praise God. Hallelujah. Ang Santiago 1:22 makaigsoon ko, hinunoa, tumana ninyo ang pulong ug dili kay magapaminaw ra kamo niini. Hallelujah. Tumanon gyud nato diay ang pulong sa Ginoo. Dili lang kay sige lang ta paminaw sa adlaw nga Domingo makaigsoon ko sa pulong sa Ginoo. Gimaymayan ta sa adlaw nga Domingo makaigsoon ko nga gikinahanglan nato ang atong pag-prepare sa atong kaugalingon. Sa Sunday school, mga kaigsoon ko, hallelujah, nagamaymay, nagikinahanglan nga i-prepare nato ang atong kaugalingon. Praise God. Maupod sa mga wali, mga kaigsoon ko, sa mga mensahe, hallelujah, nagapagahimo po, mga kaigsoon ko, nga gikinahanglan, hallelujah, nga gikinahanglan nato nga atong ipreparado ang atong kaugalingon sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Kaya gikinahanglan nga, ingon din sa Santiago 1:22, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay nagapaminaw ra kamo niini. Kay sama ra nga imong gilimbungan ang imong kaugalingon. Sa diha nga ikaw mga kaigsoon ko, hallelujah, nga nakapaminaw na ka sa pulong sa Ginoo apan dili nimo tumanon, hallelujah, imong gilumbungan ang imong kaugalingon. No? Hallelujah. Mo na tinuod mga kaigsoon ko, hallelujah, kay ikaw nakahibalo na kung unsay imong buhaton diha sa pag-alagad sa Ginoo aron kang maluwas apan dili nimo tumanon, hallelujah, mahimo makaigsoon ko nga magbasol ka pag-abot sa unahing mga adlaw. Hallelujah. Mao na siya makaigsoon ko, hallelujah, ang nahitabo sa mga katawhan nga dili magatuman sa kabubuton sa Ginoo. Usa ka sakit ug mo'y tinuod kanang naglaom ka nga maluwas ka apan dili diay. Hallelujah. Mao na makaigsoon ko nga sakit kaayo nga ikaw naglaom, nag-alagad ka sa Ginoo makaigsoon ko, nga nag-alagad ka sa pila ka tuig, pila ka adlaw makaigsoon ko, hallelujah, ngay mong gigugol ang pag-alagad sa Ginoo apan pag-abot diay, hallelujah, sa katapusan nga adlaw, hallelujah, giingnan ka sa Dios nga dili ka kaila, no? Hallelujah. Kung atong basahon ng Mateo 7:21 makaigsoon ko, hallelujah, nagsulti gyud dinha makaigsoon ko, hallelujah, nga ang tanan, hallelujah. Kung atong basahon ng Mateo 7:21, dili ang tanan nagaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Hallelujah. Ayaw pagsalit makaigsoon ko, hallelujah, nga sige nga ikaw, hallelujah, kabalo kang musangpit sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Apan dili ka kabalo nga mosunod sa kabubuton sa Ginoo.
Mo na yung sa kakuyaw makaisod ko sa usa ka Kristohanon. Hallelujah. Nga nag-assume siya nga ang iyang kaugalingon nga maluwas na. Apan di ay ang mga igsoon ko, hallelujah, dili di ay siya maluwas. Mo na usa ka sakit sa usa ka Kristohanon nga naglaom. Apan pag-abot sa panahon makaisod ko, hallelujah, sa kaulihang mga adlaw, praise God, mahimo day siyang malaglag. Hallelujah. Praise God. Usa ka sakit nga paminawon nga ingnan ka dili ka kaila sa Ginoo, no? Hallelujah. Sa dihang ikaw matubang diha sa Ginoo makaisod ko, hallelujah. Daw sakit nga paminawon makaisod ko nga imong gihimo makaisod ko ang tanan. Apan di ay makaisod ko, hallelujah, na ang paday kulang sa imong kaugalingon. Praise God. Hallelujah. Nagpugong ka, hallelujah. Nagantos ka dinining kalibutan makaisod ko, hallelujah. Aron nga ikaw mag-assume nga ikaw maluwas, apan di ay makaisod ko, hallelujah, na pay kulang, hallelujah, mahimo nga ikaw malaglag makaisod ko. Ang pagsunod sa reliyon o obligasyon maayo man, pero dili na mo'y gusto sa Ginoo kanimo. Praise God. Kaya bang pagsunod makaisod ko sa mga tradisyon, hallelujah, sa relihiyon. Praise God. Ato makita makaisod ko, hallelujah, nga kung maghiskotag matinud-anon sa simbahan, hallelujah, king rata nga matinud-anon makaisod ko, hallelujah, kung imong tanawon ang uban das gawas, hallelujah, praise God, matinud-anon yun sila makaisod ko sa ilang kinabuhi das pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Matinud-anon sila tungod kay gihimo nilang obligasyon makaisod ko, hallelujah, ang mga rules diha sa relihiyon. Ang buta ko pasabot makaisod ko, hallelujah, daw ang ilang paghuna-huna sa ilang kaugalingon makaisod ko, hallelujah, nga kana mo insakto tungod kay kana mo gitudlo sa ilang reliyon o kaha maunay gihimo nga tulumanon sa ilang reliyon, hallelujah, apan dili di ay na maoy tulumanon diha sa Ginoo, no? Hallelujah. Dangat sa mga katawhan nga atong makita nga halos makaisod ko, hallelujah, dibutid diha sa pangalagad, hallelujah, praise God, apan sila nabutahan sa ilang kaugalingon. Wala sila kasabot sa ilang gibuhat makaisod ko, hallelujah, praise God. Ang gusto sa Ginoo imong iuyon ang imong pagawi sa iyang pulong, hallelujah, praise God. Walay gusto sa Ginoo makaisod ko nga iuyon nimo ang imong pagawi diha sa iyang pulong. Hallelujah. Ang buta ko pasabot makaisod ko, ang buta pasabot sa Ginoo makaisod ko nga dili pwede, hallelujah, nga imong supakon ang iyang kabubuton. No, hallelujah. Inay supakon manimo ang tanan mga kaisod ko, hallelujah, nga pamalaod dinhi sa kalibutan. Ayaw lang supaka ang kabubuton sa Ginoo makaisod ko. Tungod kay kana mo ngay maghatod kanimo diha sa kaluwasan. Hallelujah. Praise God. Ang buot pasabot imong pagsunod sa iyang pulong maoy kabubuton niya. Matag Domingo nagtudlo ta og pulong sa Ginoo. Himua nga dili nga molabay ra sa imong igdulong. Hallelujah. Praise God. Sa matag Domingo makaisod ko, hallelujah, kisaksakan ta sa pulong sa Ginoo. Usahay makaisod ko musud sa atong dalungan makaisod ko ug gawas na pud. Hallelujah. Normal gina siya makaisod ko sa tao. Tungod kay ang yawa mo gud ay magapanglihok makaisod ko. Praise God. Yagawon ka sa yawa makaisod ko, hallelujah, ang imong pag-focus panguna-una, praise God. Ang imong pagpamati karon nisulod sa imong kasing-kasing. Apan pagawas nimo makaisod ko, hallelujah, lingawon ka sa yawa ug mawala na putong mga pulong sa Ginoo. Kusa importante gyud mga igsoon ko nga gikinahanglan nato magbasa ta sa pulong sa Ginoo adlaw-adlaw. Hallelujah. Mo na siya importante, ginasugyot sa mga katigulangan ng mga pastor mga kaisyon ko, nga gikinahanglan gyud nga ang pagbasa sa Biblia. Hallelujah. Diha ang pag-ampo mga kaisyon ko sa matag adlaw, hallelujah, gikinahanglan gyud nga ano, aron kang maproteksyonan sa gahom sa Ginoo. Hallelujah. Ang usa ka alagad sa Ginoo nga naay protection, hallelujah, diha sa gahom sa Ginoo mga kaisyon ko, dili gid siya mahilabot sa yawa. Amen. Hallelujah. Muna sa mga igsoon ko, nga proteksyonan ka sa Ginoo, hallelujah, sa mga disgrasya, proteksyonan ka sa Ginoo makaisyon ko diya sa mga kana bang pagsulsul sa yawa makaisyon ko, hallelujah, nga aron nga ma-backslide ka. Muna sa makaisyon ko. Pero kung wala gani na protection, wala kay protection makaisyon ko, hallelujah. Katong gibasa nato sa Episo nga sa lukot
o ang bakos makaigsoon ko, o ang kanang putamaya, hallelujah, ang gitawag nilang breastplate makaigsoon ko, o ang kanang helmet makaigsoon ko, hallelujah, di kinahanglan yun sa atong pagkinabuhi. Ngano? Mo kini siya makaigsoon ko ang protection kanimo, hallelujah. Himuon kang maayo at tubangan sa Ginoo, hallelujah. Ang unang Juan 2:17, ang kalibutan mahanaw apil ang pangibog niini. Atong hinumduman mga igsoon ko, nga ang kalibutan mahanaw apil ang mga pangibog niini. Ambot pasabot mga igsoon ko, hallelujah. Kining atong pangibog dinhi sa kalibutan mga igsoon ko, hallelujah, mahanaw rani. Kining atong mga kinahanglan sa kalibutan mga kaigsoon ko, hallelujah, mawala rani, hallelujah. Apan mga kaigsoon ko, hallelujah, ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo magpabilin sa kahangturan, hallelujah. Katong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo mga kaigsoon ko, katong nagatuman sa kabubuton sa Ginoo, kadto gid siya mga kaigsoon ko, hallelujah, ang magapabilin hangtod sa kahangturan, no, hallelujah. Muna sa ibot pasabot sa Ginoo nga ang tanan mga kaigsoon ko, hallelujah, ang kalayawan sa kalibutan, ang mga pangibog sa kalibutan mga kaigsoon ko, hallelujah, ato raning biyaan, praise God, ato raning kalimtan mga kaigsoon ko, hallelujah, sa diha ng tao mamatay, hallelujah, sa diha ng tao mawat-an sa kinabuhi, hallelujah, mahimo mga kaigsoon ko, hallelujah, nga ang tao, hallelujah, mubalik yun ngadto sa Ginoo. Pagbalik niya sa Ginoo mga kaigsoon ko, muatubang siya diha sa hukmanan mga kaigsoon ko, hallelujah, ug himuon mga kaigsoon ko nga hatulan siya pinaagi sa iyang mga buhat, hallelujah. Kung nagbuhat ka maayo dinhi sa kalibutan, nagsunod ka sa kabubuton sa Ginoo, hallelujah, mahimo kang maadto sa langit. Apan kung ikaw mga igsoon ko, hallelujah, patuyang ka sa kalibutan, wala nimo gipanumbaling, giimong gipaliwala ang pulong sa Ginoo, hallelujah, mahimo mga igsoon ko nga ang Dios makatawa ra unya kanimo, hallelujah. Mao na say tinuod, ang Dios karon nagpasensya pa kanato, hallelujah. Ingon nga tao kita mga igsoon ko, gihatagan patag pagpatuyang, bahala ka kung unsa imong buhaton sa imong kinabuhi. Dili kaniya diktaran, hallelujah. Dili kaniya ingon nga gunalan ka kung dili ka mosunod. Dili ang tao dili ang Dios makaigsoon ko mubunal kanimo dritso, hallelujah, pasagdan sa kaniya. Tungod kay ang Dios makaigsoon ko, hallelujah, naapay pasensya kanimo. Mo na siya makaigsoon ko, hallelujah, nga sa diha nga moatubang ka atubangan sa Ginoo makaigsoon ko, hallelujah. Ang Hebrehanon 9:5, 5, hallelujah, praise God, hallelujah. Ang tao mamatay sa kausara ug tapos niya na mo na ang hukom. Hukman ka pinaagi sa imong pinasikat sa imong binuhatan, hallelujah. Muna siya nga gikinahanglan mga kaigsoon ko, hallelujah, ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang pinadayag 20:15, kung kinsa man ang wala masulat sa basahon sa kinabuhi, sa itambog ngadto sa impyerno, hallelujah, praise God. Ayaw pagsalig mga kaigsoon ko, hallelujah, nga ikaw, hallelujah, nakahibalo na sa Ginoo o nag-alagad ka sa Ginoo mga kaigsoon ko, hallelujah, nga nahimo na kang nasulat na ang imong kinabuhi diya sa basahon sa kinabuhi. Ang imong pangalan diya sa basahon sa kinabuhi, hallelujah. Ayaw pag himo mga kaigsoon ko nga magsalig na ka tungod kay ikaw nabautismuhan na sa pangalan ni Jesus Christ, hallelujah. Nakasulat na ang imong pangalan diya sa basahon sa kinabuhi, hallelujah. Ang pagsunod ang pagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo, hallelujah, mo na siya magsulat kanimo mga kaigsoon ko diha sa basahon sa kinabuhi. Sakit nga wala di ay masulat ang imong pangalan sa basahon sa kinabuhi, nga nag-assume ka nga nasulat na, no? Ug mao'y hinungdan nganong wala ka masulat sa kinabuhi tungod sa imong pagsupil sa pulong sa Ginoo, hallelujah, praise God. Kanang masupilon mga kaigsoon ko, hallelujah, ang tanang masupilon bisan pa sa panahon ni Moises mga kaigsoon ko, hallelujah, ang tanang masupilon wala gyud makaabot dito sa iyong tansaan. Amen, praise God, hallelujah. Ang tanang masupilon, ang tanang mga reklamador mga kaigsoon ko, hallelujah, diha ngadto sa Ginoo mga kaigsoon ko, ang tanang katawhan
nga nireklamo ang tanan nga daw murag walay di baliwala nila ang pagsulti ni Moises makaisul ko, hallelujah. Nahimo gid sila nga nalaglag diha sa kamingawan. Muna siya makaisul ko nga gikinahanglan nga atong himuon makaisul ko ang pagkinabuhi uyong sa kabubuton sa Ginoo. Ang tao ra nga masinugtanon mo'y masulat sa kinabuhi. Katurang tao ra mga kaisul ko nga masinugtanon. Dili katong isulat sa basahon sa kinabuhi mga kaisul ko katong wala magtuman. Kundi katong nagtuman sa kabubuton sa Ginoo mga kaisul ko, hallelujah. Maura to'y masulat diha sa basahon sa kinabuhi. Siguro nga igsuon nga ang imong masunod ang kabubuton sa Ginoo aron kang maluwas. Hallelujah. Imong siguroon makaisun ko, hallelujah. Ang atong yung pakay makaisun ko, atong mga huna-huna makaisun ko, praise God, nga nag-alagad ta sa Ginoo aron tang maluwas. Praise God. Mao na say atong purpose makaisun ko sa atong kinabuhi nga anong nag-alagad ta sa Ginoo. Apan kinahanglan makaisun ko nga imong i-ensure ang imong kinabuhi. Hallelujah. Pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Kay diha sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, mo na siya importante nga ikaw nag-alagad sa Ginoo. Amen. Ang kabubuton sa Ginoo makaisun ko, hallelujah, praise God. Kung imo nang tumanon makaisun ko, magadala kanimo didto sa kaayuhan. Praise God, hallelujah. Apan kung dili na nimo siya tumanon makaisun ko, hallelujah, magadala kanimo ngadto sa kalaglagan. Naara kanimo makaisun ko ang imong desisyon sa imong kinabuhi. Praise God. Wala ang Dios magpumugos kanato, hallelujah, nga tumanon kaniya. Nga imo siyang sundon makaisun ko, hallelujah. Apan makaisun ko gihatagan ka pribilehiyo sa Dios kung asa dapit ang imong tumanon. Amen. Adunay duha ka master lamang makaisun ko, hallelujah. Ang gitawag na iya ka sa Dios o iya ka sa yawa. Hallelujah. Duharay atong pilian makaisun ko, hallelujah. Dili kay relihiyon makaisun ko makaluwas kay nato. Ang makaluwas kay nato makaisun ko, hallelujah. Kadto lamang musunod diha atubangan sa Ginoo. No? Hallelujah. Ato gyud nang huna-hunaon makaisun ko nga adunay duha lamang ka nahimong kalaban dinhi sa kalibutan. Hallelujah. Praise God. Mo ang Dios o ang impierno. Hallelujah. Kung iya ka sa Dios makaisun ko, hallelujah, kalaban nimo ang yawa. Kung iya ka sa yawa makaisun ko, hallelujah, nagbuhat ka sa kabubuton sa yawa, mahimo nimong kalaban ang Dios. Hallelujah. Praise God. Kung nabitaw nga diha sa atong Sunday school makaisun ko, hallelujah, katong Galacia 5:17 makaisun ko, hallelujah, nga di kinahanglan nga dili ka mosunod sa kabubuton sa imong lawas. Kato bang buhat sa unod. Kay kining unod nato mga kaisun ko, hallelujah, mao kini ang kabubuton mga kaisun ko sa mga kagustuhan sa yawa. Ang atong unod mga kaisun ko, mao na ang mahimo ang nagdiktar niini sa atong unod mga kaisun ko, hallelujah, mao ang yawa mga kaisun ko tungod kay niya pa sa kalibutan. Apan gusto ni Pablo mga kaisun ko, hallelujah, nga bisan kung kita naanata sa niya pata dinhi sa kalibutan makaisun ko makinabuhi ta diha sa Espiritu Santo. Mano si gusto sa Ginoo sa Ginoo makaisun ko nga bisan kung niya pata sa kalibutan ang atong pagkinabuhi uyon diha sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Ang Efeso 6 hangtod sa 8, dili sa pag-alagad nga niligoy. Ingon ang Efeso 6 hangtod sa 8, hallelujah. Dili sa pag-alagad nga niligoy, ingon nga pagpahimuot lang sa mga tao. Kana dayang magpahambog ka, magpakita ka nga ikaw Kristohanon kay degsige kag simba, hallelujah. Ipakita nimo sa mga tao nga ikaw Kristohanon kay naa ka perminti sa simbahan, hallelujah. Dili dai na kabubuton sa Ginoo. Ang botong pasabot kanang magpahambog ra ka sa imong kaugalingon ba? Hallelujah. Nga kung magpahambog ka sa imong kaugalingon nga ikaw Kristohanon, hallelujah, praise God, mo na say buhat nga niligoy magayson ko, pag-alagad nga niligoy. Kundili sa kinasing-kasing nga pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Kung atong basahon ng Efeso 6, hallelujah, atong basahon magayson ko, praise God. Efeso 6. Nag-ingon din ni makaisun ko. Praise God.
sa bersikulo 6 ug gihapon, dili sa pag-alagad nga niligoy ingon sa magapahimuot sa mga tao lamang, kundili ingon nga mga ulipon ni Kristo nga kinasing-kasing nagatuman sa kabubuton sa Dios. Hallelujah. Katong kinasing-kasing nga dili ka paghimo nga dili ka diktaran sa tao makaisyon ko. Hallelujah. Kanang pag-alagad sa Ginoo makaisyon ko dili diniktaran sa imong bisan kinsa mga tao nga naa sa imong paligid makaisyon ko nga mo nay motang pasabot nga kanang mag-alagad ka Ginoo makaisyon ko walay mo diktar nimo kung mao na imong buhaton. Hallelujah. Kung dili kinasing-kasing ang imong pagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo. Mo na sa makaisyon ko. Hallelujah. Nga mag-alagad uban sa maayong kabubuton ingon nga sa Ginoo ug dili nga sa mga tao. Kay kamo nasayod nga ang tanang kaayuhan nga pagabuhaton ni bisan kinsa mausab ang balos nga iyang pagadawaton gikan sa Ginoo. Walay pasapayan kung siya ulipon ug dili. O kamong mga agalon, hallelujah. Buhati usab ninyo sila sa iyon ug ayaw na ninyo pagpaghulgaa sa nasayran ninyo nga naa sa langit ang ilang mga ug inyong usab nga agalon. Praise God, hallelujah. Muna siya makaisungko, hallelujah. Ingon nga kita. Praise God, hallelujah. Praise God. Nag-alagad sa Ginoo. Kundili, hallelujah, atong himuon makaisungko nga ang atong gipugas makaisungko, hallelujah, maayo kay para ang ato pong anihon makaisungko maayo po, no? Hallelujah. Ang unang Pedro 4 versikulo 1-2 ato sa 2, kung si Kristo miantos diha sa lawas ingon pud kita nga iyang mga anak. Kung si Kristo makaisungko, hallelujah, nag-antos dinhi sa kalibutan makaisungko, hallelujah, ingon sa pagbuhat dias kabubuton sa Ginoo makaisungko, hallelujah, kabubuton sa Amahan. Praise God. Maupod kita nga mga Kristohanon nga mga anak sa Dios. Ato pong antuson makaisungko, hallelujah, ang mga pagsulay sa kinabuhi, ang mga pagpugong sa kinabuhi makaisungko, hallelujah, ang paghimo makaisungko diha sa pagkabalaan, pagsunod sa diha sa kabubuton sa Ginoo. Kay kinsa ang nagaantos makahunong diha sa pagpakasala. Amen. Katong nagaantos makaisungko, mao siya makahunong diha sa pagpakasala. Dili sa pagbuot sa tawhanong pangibog, kundi pagbuot sa Dios. Hallelujah. Mo na siya atong hunahunahon makaisungko ug atong pirminting bansay-bansayon nga ang Dios may atong agalon ug dili ang yawa. Ayaw pagpahimo makaisungko nga magpahimo kang tuta sa yawa. Hallelujah. Nga iya kang pabuhaton diha makaisungko diha sa pagpakasala. Hallelujah. Ang tao gituta lang sa yawa kanang nagbuhat og pagpakasala, gihimo ra na siya giuto-utok sa yawa. Gihimo ana buhatan na kay mo nay sakto, mo nay lami sa imong kaugalingon. Hallelujah. Gihimo ra ka makaisungko nga gihimo kang tuta sa yawa. Kana bang murag gipadala-dala ra ka sa yawa makaisungko sa pagpatuyang dinhi ning kalibutan. Hallelujah. Apan di ay makaisungko, praise God, hallelujah, ang imong lampusan makaisungko mo ang kalaglagan. Hallelujah. Ikaw nagapatuyang ug nagakalipay ka niining kalibutan samtang buhi pa ka. Apan makaisungko, praise God, hallelujah, pag-abot nimo dito sa langit, pag-abot nimo sa imong pagkamatay, muatubang ka sa paghukom. Hallelujah. Ang imong yung padulngan makaisungko mao ang kalaglagan. Hallelujah. Apan kung ang Dios makaisungko mo imong tumanon, imo siyang tumanon makaisungko, hallelujah, ang kabubuton sa Ginoo makaisungko, bisag mag-antos ka sa kalibutan, hallelujah, diha sa imong pagpugong sa kaugalingon, hallelujah, praise God, mahimo makaisungko, hallelujah, yang imong saputanan mao ang langit makaisungko, praise God, hallelujah. Mo na siya importante nga kita nagalagad sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Mao ang pagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Palakpakan nato ang atong buhing Dios. Hallelujah. Mao gini siya importante makaisungko. Hallelujah. Ingon ang Mateo 7:21. Nga dili ang tanan magaingon kanato Ginoo Ginoo. Hallelujah. Makasulod sa gingharian sa langit. Huna-hunaon ginato makaisungko, hallelujah, nga dili ang tanan magaingon kana sa Ginoo nga Ginoo Ginoo, hallelujah, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili makaisungko kadto lamang nagatuman sa kayang kabubuton sa Dios makaisungko ang makasulod sa gingharian sa langit.
Hallelujah. Gikinahanglan nato makaisyon kung atong tan-awon ng atong kaugalingon kung naabata dias kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Ayaw pag-igom nga ikaw na nakas kabubuton sa Ginoo. Tan-aw pag ayong imong kaugalingon. Hallelujah. Imong tan-awon makaisyon ko, praise God. Hallelujah. Tungod kay kita. Hallelujah sa atong kinabuhi na kitay mga sala nga nabuhat. Hallelujah. Kitang mga tao makasasala kita atubangan sa Ginoo. Musa makaisyon ko, hallelujah. Ang atong buhaton nga na gikinahanglan nato ang paghinulsol. Atong hinulsulan ang atong mga sala, makaigsoon ko, hallelujah. Aron nga ang Dios makaigsoon ko muhimo sa pagpasaylo kanimo, hallelujah. Ug mahimo na kang, praise God, atubangan sa Ginoo, mahimo kang angayan o mahimo kang hingpit atubangan sa Ginoo, no? Hallelujah. Mo na siya makaigsoon ko nga gikinahanglan gyud sa atong kinabuhi ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Usahay mga igsoon ko nga murag ato na lang gimukon makigsoon ko nga ibaliwala ang pulong sa Ginoo. Praise God, tungod kay napuno ta sa pulong sa Ginoo permanente. Hallelujah. Pero ang kinabuhi sa tao makigsoon ko wala ta makahibalo kung asa ra ta kutob. No? Hallelujah. Gikinahanglan kasamtang kita. Hallelujah. Kinabuhi pas dili sa kalibutan. Hallelujah. Naagi tay kinutuban. Praise God. Ayaw pagsalig nga ikaw bata pa. Ayaw pagsalig nga ikaw maayog lawas. Apan di ay makaigsoon ko pag-abot nga gusto ng kuhaon sa Dios ang imong kinabuhi. Hallelujah. Diha na gyud ka magbasol nganong wala ko maminaw sa pulong sa Ginoo, no? Hallelujah. Ang pulong sa Ginoo dili kini ingon nga gipamugos sa tao. Hallelujah. Apan kini gipahibalo lang sa mga mensahero makaigsoon ko, hallelujah. Naara na sa ato makaigsoon ko kung maminaw ta. Apan kung dili ta maminaw, naara pud sa imo makaigsoon ko ang ang silot nga ihatag sa Dios. Hallelujah. Palakpakan nato ang atong buhay nga Dios. Praise God. Hallelujah. Ug akong ihatag sa atong prospas.